Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Gusto na gid kayong muhari ang gahom nga iya sa dautan, Krisha. Tinuod ka na. Dako kining hagit sa matag usa ug sa matag Kristohanon. Kinahanglan nga maghinulso sa mga sa ug maghiusa diha sa pagampo kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios. Gusto ka, Jomari. Wa na'y makalabaw diha sa pag-ampo. Pagambing diha, Krisha. Amping bayagid kanunay, ha? Di ko makatugot nga may dautang mahitabo nimo sa mga linalang sa ngitgit. Kanunay ko nga nag-amping tungod ni mo, Jomari. Alang sa tungkol. I love you, Krisha. I love you too. Mingaw na pa yung kay kunin mo. Parehas na gibati. Mingaw na sa kikunin mo. Ganong gitutukan ko ni mo og sama ni Ana, ha? Iho? Pasabtar gud ko sa mga panghitabo paliho pa. Iho, Jomari. Nganong naingon man kininini? Paminad. Pasabta yari ko. Unsa man ang pangutana? Kang kinsa mo katong mga alagad ang namikti magabi sa nagkalain-laing dapit sa nasod, ha? Pa? Wagi ko'y katubag ni mo anang bahina. Papa Minard. Kuwang pabari ay alang ka ni mo. Gagawas nun kang muhimo og kinaugalingon imong pagpakisusi. Nagduda ko pa nga konektado niini ang kulto. Iho, Jomari. Di na kinimayo, Pa Minard. Di na kinimayo. Ang tanan, subay sa mga panghitabo nga kinanglan yung mahitabo. Iho, Jomari. Si Satanas mo ang Diyos sa inyong kulto, Papa Minard. Di gud ka mo mudaog sa gahom sa matuod nga Diyos nga mao si Ginoong Hesukristo. Jomari. Pa, ibalik ang pagtuo mo sa Diyos ug iuli ang kinawat sa kulto nga mga tinuis gikan sa kasaysayan. Wa ka masayod na nagipanulti mo, Jomari. Mas maayong nagpugong ka lang yun, Senyor Minard. Pagkarako sa kalahian sa akong anak. Ay, dako naman gud siya og responsable na sa iyang kaugalingon. Mao ka na, Punyong. Apan, gibati ko ang kabalaka nga tingali unya ug ang imong anak maoy mo paggang sa gikatakda nga propesiya. Uy. Posible, dili ba, Senyor Minard Benavides? Dili lang uta ka na mahitabo. Kay nabalaka ko. Nga tingali unya ug matumog ang akong mga kamot sa dugo sa akong dugo. Senyor Minard, Di lagyod unta mo sangko sa ingon ni Ana, Punyong. Kay sobra ang pagmahal ug pagpangga ko ni ng akong uniko iho. usa ako sa makasaksi kun giunsa mo sa pagpadako ka ng anak mo, senyor. Sukad lang nga nawa... Ayaw na ka na og padayuna. Nala, sige. Dihay ka na, Punyong. Nakalimot ko og diriyot yun ako mahisguti ang pangan nga dili na gyud niya gustong mapati kay masakitan lang siya. Ang pangan sa inahan ni Dong Jumari. Sa sunod, wag matkon ka nga dili masayop anang bakbaan mo, Punyong. Naakaday dihatar sila. Nilakaw ra sabdayon. Mas maayong maukanay iyang buhaton kaysa mo komentaryo pa siya og dugang. Unya makiglalis nga murag siya na lang gyud ang maayo og makamao. Maki, Dong Jumari. basta kay takuman lang gid ang imong baba, ha? Kung magsusi na unya sila bahin sa nahanaw nga butang. Dong. Wala na problema. Wa ko'y plano nga magigaway sa kulto nga gibungda sukad pa sa una kong kaliwatan. Apan, gusto lang akong ikorek ang sayop nga mga pagtuo nga tinuis nila gikan sa kasaysayan. Nakasabot yun kaya ko sa imong tumong, Dong Jumari. Salamat, Maki.
Kaabag baya ko aning imong mission dong. Oh, Maki. Ikaw ang akong sidekick, aning akong gibuhatan. Mao, laban ra gyud ta ni Dong Jumari, ha? Laban lang ta. Matirang matibay. Usahay di kid makapugong siyang ba na si Punyong, Sir Minard. Gisabot ko na gihapon si Punyong. Sir. Yan ang bahina, Tarsila. Sir, nasayop ka kakas pagpili ni mo niya isip mo imong sinaligan kung pangabaga. Oh, Kamoy angayan sa mga posisyon. Ako, Sir Minard. gusto na. Ikaw na niya na, Tarsila. Naana si Punyong nga mao'y gibutan ko sa mong posisyon. Dili ko na kinausbon. Sir Minard. Mayo kay magkasinabot na gid mo sa pari nga si Father Marcelindo dayon dong. Maki. Pasalamat sa Ginoo kay nasayop day ko sa una kong pag-ila niya. Lahi di siya sa kanihing pari nga nagsumpaag na karon nga mao si Padre Ferdi Martiniano. Muadto ka di ay sa syudad, Senyor Minard. Oo, Punyong. Isalig rin mo ang karang bahay samtangwa ko. Makalaom ka, Supremo. Unya og mauli si Iho Jo Marie. Magpahibaw ko. Kaysa kadlawon pabasab ko mugikan. Nagpahibaw siya ni Punyong pero nako uwag yun. Grabe nagkikaya pagsalig na buktuta. Buisit. Nabaliwa na wala ang tanan ako mga sakripisyo. So itong batanon akong hangtod na ron. Kinintanan tungod ni mo sa fronyo. May adlaw na gino niya ka na kung tawada ka. Asara mang gino niya ka. Matingob gino niya ning akong panimawas ni mong tawhana ka. Palihog ko og andam diha sa kong lawag, ha? Ingrasya. Sir Minard. Ugma sa dili pa ang paniudto. Naan ko diha. Andaman ko ba ikaw sa paborito mong pagkaon, sir? Ayaw na lang, Ingrasya. Kaya doon ako'y kamiting. Wala ka oras sabdayon ko, inig-abot na ko diha. Mao ba di ay, sir? Adto na ko sa venue sa meeting maniudto. Okay, sir. Ang imong lawak mauna lang ang akong limpyuhan. Maubiday, Mami. Niya sa syudad ugma ang papa ni Jo Marie. O iha, may bitig ka binig-abot niya. Client man sabday ni mo si Tito Maynard, no, Ma'am? Yes, iha. Si Jo Marie ka. Kanusa mo ka siya mo pa uli? Gimingaw ka na si mong boyfriend, Yes, Ma'am. Gusto na gani ang takay ko nga moapas niya dito sa tiara. Musugat ka, Ma'am? Ha? Busy manggod kayo siya dito. Mong, ako na lang kang moapas niya. Muadto unta ko bisag 1 week lang, Mami. Ambing sa imong pagbiyahe ugma. Paminard. Ikaw sa baha, Iho. Amping sab din Nara nga itong mga tao din nga imong masugo dayon, ilabi na si Punyong. Sang pita, kung doon na kay kinahanglan, okay? Paminard. Maki, Sir Minard? Ngano, sir? ayaw bayagit pasagdi din akong uniko iyo, ha? Sir, oy. Wa manibiya ay ang ako nga tungdong Jumari. Matirang matibay. Matirang matibay. Sige. Mayo kung mau ka. Salamat sa imbitasyon, Menard. Gusto ko masayod sa lakat sa negosyo ug sa kapatira. Hisgutan taon niya ka na humanato og pangaon. Si Brina, kumusta na siya? Maayo ang iyang kahimtang. Ready na all the time ang umaabot nga halad, Menard. Andam na ang putli nga halad.
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!